Tigulang. Apan nibalipat ang asawa katamang Roy. Oh. Kung nibalik siya sa pagkatulog, apan dako na lang ang iyang nakuha kay nagyuhod na kini sa iyang atubangan. Wala na sa po sa lawas o nagdito Roy na nagbinastos katamang Roy. Siguro Roy, mura din ko ano din nga gihaso-haso Roy. Kay ang asawa, tubangan. ang asawa 50 kape ng edad. Nangapo na gud niya amban ha. Siguro ito na po kape. 50 ya pun kapin. Ang sa man mga gulang ha. Opo nga, ang suspect, ipadoong usab niya ni sa lawom sa iyang asawa ang baoy hinungdan nga mibarog ang reklamante o nga mikanaog sa silong o ngadto sa silingan nila nga naninda o pagkaon. Apan ang suspitsado katamang ang bana iapas ito o samtang ng likod ang asawa, mikalit lang o tangtang yapon ang gisuot sa pajama at tubangan sa iyang mga silingan. Uy, mo So, kung hindi nga sa Mandoy, kaniya himo ni na maong suspitsado, di pa nakop sa kapulisan. Oo. O dito nating kagunan ang kasamang Roy sa kalabang ng petisyon niya na sa ikasong sa Republic Act gibinta ito sa anti-violence against women. Mao na kung gisgutan ba nakadumdug atong guys good ko ani sa adlaw? Kaning 9 to 6 to? Nga bisag asawa na nato nya atong pugson gyud. Pwede tang mapriso? Mao lagi na Roy nga ug ato na pudso ng ato ang partner Roy kung niya po sila gusto mahitabo kini nga kaning 92 sa piso. Mao ni siya. Unya nga ko orang gilantaw pod aning balita kay mga nanagoy apo niya bunto pang dako. Buti na po. Alas 12 pasado niya natulog tong bata gituparan sa apo ang babae. Si lolo ni sa ngadto kay gusto mag-smiring hoy. Nagkatawa ko yung nga balita Roy. Unya. Yakin baliban mo lula. Balita Kaya siya. lagi. Oo, unya. Balik sa katulog Roy. Nga ako'y namatigdan na itong tawanan. Ako'y murag na, itong tawanan murag nakahigop to Hard Max Extreme Coffee. Basin. Oo. Murag kinsa jud kay ato'y gahatag niya Hard Max Extreme Coffee. Nakahigop yun to. Muna na, balik. Pasok ka balik. Kaya alam ko nung kuha na Ikaw dili nagkakinala maghigop-higop og Hard Max Extreme Coffee? Dili na angayan nga muhigop og kanang kopi kasamang Roy. Oh, pero Kaya natag sa ligan. oh, yeah. Pero mapasada ba gyapon kay kanang imong gasiligan o maigo po na sa Extreme Hard Max Extreme Coffee, mas musalig na juga. Oh. Oh! So, parang kamo din na suwira na sa lolo 50 kapin. Masuko og dili pa ismiringo yun naka Hard Max Extreme Coffee to. Okay rin, para na ito nakalap ka balita ka ng Butraga o sa lipat o panmatan ang mga sa magumang serviso bilang pwede sa dakbayan sa tanay. Iyon na ang sinitya sa imutang sa Tapep Market ang nimi sa gamit supply. Kumpleto para sa kapanimutang Central Highway, Magkalianis, Central Stick na si Mamlada o Mr. Ernesto Villa, Flores. Alang na lang sa balita nga pagsunod sa DYST 103.9 na 100 yung ini ang inyong titulo. Ano ka ba sa lalawigan sa Sumbong City para magatin si Papa Alan Rosete, Red Puting. Nagang salamat Steve Patrol ang numero 15 Alan Rositi sa mga report live from province of Cebu. Balitang tudo-tudo. Dunay gikataw nga lalaking giingo nga naghikog diha sa maya Zamboanguita. Sakop ning probinsya sa Negros Oriental. Police report Steve Patrol numero 8. Jen Gonzales, Jen, presa ka rin. Yes, Jen, bural.
Yes, daghang salamat ug gamay buntag sa atong kumahan Ms. Roy Banis nating adlaw nga Webes. Pizza 13 ning bulan sa Agosto 2026. Atong nga balita karong buntaga dito sa may sitio Arabi Barangay Mayabon lungsod sa Sambong Ikan atong Martes sa hapon Agosto 11 din patay ang usa ka 54 anyos sa giingong naghikog base sa nakuhang pagsusi sa tuang kapisan sa maong nga lungsod sa kapamilya ni ini nga nakaplaga na lang ang mga biktima nga nagbuyo na sulod sa iyahang kwarto ug wala na kini kinabuhi. O matod pa sa kapulisan wala na kini detalye ang unsa pamaagi sa mga biktima sa paghikog tungod sa sensitibo ni ini. Gidali pa kini pagdala sa doon nga tambalanan apan gideklara na kini nga dead on arrival. O napadayon kapulisan sa maong nga lungsod sa pagtuki o duha nga investigasyon kung aduna bay full play sa maong insidente. O mara ka na itong matod nga balita karong nga buntaga alang na nasa balita nga tulo sa tuang nga tag-iyag tagdumala na itong stasyon Sir Nestor Bonilla de Flores sa kapasuki nga tigpaminaw dili sa Tercero Distrito Congresswoman Janice Baliga Digamo, Vice Governor Sir Fitz Diaz o Vice Mayor Rosmar Tihing din sa may Dakbayana sa Bayawan. Kinyang tigbalita ano pa sa Santa Bayabas. Jane Gonzalez report. Ika nga salamat Disney Patrol numero 8 Jin Gonzales sa mga report live from Santa Bayabas. Laing police report diri sa Tanhaya City. Ang Tanhay Police nagpaygayon og nagpaygayon og school symposium sa crisis management, emergency response ug anti-criminality awareness. Live from the field. Este patrol numero 4 Amil Diaz, please come in. Amil Diaz, Bural. Yes, dagang salamat Kuya Roy, Kuya Romney, ug mayong buntag sa atong mga suking pigpaminaw sa balitang todo-todo. Nagpaygayon og school symposium ang Tanhay City Police Station alang sa mga estudyante sa Ilaud Elementary School, Tanhay City, kagahapong adlaw sa mga launang 47 sa hapon, Agosto 12, tuig 2026. Ang maong kalihukan ni Panguluhan Isip Resource Speaker ni Police Lieutenant Dominador C. Makay, ang Chief sa Intelligence and Investigation Section sa Tanhay City Police Station, upo sa direktang pagdumala ni Police Lieutenant Colonel John Ayan Mokyat Jr. nga mao ang officer in charge. Gitambungan usab ang symposium sa mga ginikanan o mga representante sa komunidad. Atol sa kalihukan, nipadayag usab og mensahe sa suporta sila si Honorable Gaspar Ramon E. Villegas o Honorable Richard B. Mirafor, din ilang pasiugda ang hinungdanon sa panaghiusa sa komunidad aron mapanalipdan ang mga estudyante o ang tibuok komunidad. Si Dr. Armando B. Andicoy Jr. gikan sa Department of Education nihatag og mga impormasyon kabayon sa Disaster Risk Reduction and Management o DRRM, samtang si Ms. Julian Banaag sa Commission on Elections o COMELEC naghisgot sa giatibok ang impormasyon og mga importanteng butang nga may kalabutan sa proseso sa eleksyon. Kabayon sa kalihukan ang pagpalig-on sa kahibalo sa pagkahandam sa mga partisipante sa pag-atubang sa mga emergensiya ug ilang sitwasyon sa krisis, ingon man ang pagpalambo sa mas luwas ug siguradong palibot alang sa mga estudyante. Nagdugang usab ang Kapulisan of Information, Education and Communication o IEC materials kabayon sa Anti-Criminality Awareness Campaign, bakit ang kampanya batok sa illegal nga droga, bullying, violence against women and children o VAUSI, pagpangawat, scam, terorismo, disaster preparedness, Republic Act 8353,
Republic Act 11313 ug ang Safe NIR Dial 911 Emergency Hotline. Pinaagi sa maong simposyo, gipakita sa Tanhay City Police ang ilang padayong paningkamot sa pag-edukar sa komunidad, pagpugong sa krimen, pagpalig-on sa koordinasyon uban sa mga stakeholder ug pag-awhag sa publiko nga magpabiling alerto. Gipainomduman usab ang mga residente nga ipahibalo dayon ngadto sa tukmang awtoridad ang bisan unsang krimen, emergensiya, kadudahang kalukan aron mapadayon ang kaluwasan ug seguridad sa komunidad. Mao kadto atong mahatod nga balita karong buntaga, mayong buntag yung Laila Villa Flores of Mr. Nestor Villa Flores. Ayong buntag bang pagpaminaw usab kay Uncle Junior Kadayday o nga Tililin Lara o kaniyang langgaw sa tanang Avila family. Alang na lang sa programang Balitang Tudo-Tudo sa 103.9 One Heart Radio, kini ang inyong SD Patroller numero 4, Avil Diaz reporting. 4. Kuya. Nga, negative. Negative, oy. Lisod pa nung mag-positive. Ha? Lisod pa nung mag-positive. Okay, kanang sa itong pag-eskwela, kanang kuryente, para biro na siya magka-kuryente, di ba na ayoy negative ug positive? Oo. Para magka-produce og electricity. Oo. Yung sa manana nimo nga negative raman, wa kay electricity. Okay lang ako yaroy kay. Sige, oo. Yun na importante. Dili importante ang positive kay ang importante negative. Oh, yes. Sige. Sige, salamat kaya. Okay, daw salamat Avil Diaz sa imuhang report. Ang maong report ato usab kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kini sa Hamara Herbal Products ug sa nabutikag parmasya sa inyong lugar. May butag dahil ni Dr. Ramil Oy diya sa may Hamara Herbal Products ni atong syudad sa Tanhay. Dunay upat ka mga seminarista nga ordinahan pagkadiakono sa Diocese of Dumaguete karong pitsa 18 adto sa may katedral. Atong dawaton ang report live from the field. Este Patrol numero 14, Gina Garcia Capa. Gina, please come in. Situational report. Yes, ati Gina, punal. Yes, kaya naman buntag o sa tanan nato mga suki nga mga ating paminawan nga diin kanunay kini nga nagasunod sa ato ang programa sa kahanginan na. Pero upat ka mga nag-eskwela pagka-pari o dinahanan pagka-diakono dinhi sa ato ang Diocese of Dumaguete karong pitsa 18, 2026 ning bulan sa Agosto sa may mga alas 9 sa buntag. Unya ang upat ka mga ordinahanan padulungan ni sila sa pagpari. Upat ka ordinahanan si Arnel Cabornay Abante diha sa may San Nicolas de Tolentino Parish, Pasay. Ang ikaduha si Renz Nicolay Cornelia Flores San Isidro Labrador Parish, Talay, Dakbayan sa Dumaguete. Ang ikatulo si Rekmar Manigos Narciso diya sa may San Lorenzo Ruiz Parish, Dawis, Bayawan City. Ang ikaupat mao si Aldrin Paul Declaro Villas diha sa may Dakbayan sa Dumaguete. Unya ordinahan ni sila sa pagka-diakono. So after sa diakono, waiting na lang ni sa mga pizza o bulan pag-ordina sa pagka-pari kana kung dili mo back out ang usa sa upat sa mga ordinahanan sa pagka-diakono. So mao to siya ang atong upat ka mga. Yes, Sir Roy. Sa ito pa, muna siya last step para may mo nga pare. Yes, Kuya Roy, muna siya kay medyo taas-taas man ang proseso nato sa pagkapari. Mo na nga pag-abot man sa punto nga ordinanan mo sa unang ordinasyon ang pagkadayakono dayon pagkaumanini waiting na lang ni sa mga bulan pizza o
ang ordinasyon nila sa pagkapari. In kaso- Kana mo na pagdingon. In kaso ang Sa ganyan pera. na, og dunay mo back out, dili maordinahan pagkapari, no? Yes, pero panangitan ron na usa sa upat niini mo back out kay di na bugat nga hinungdan. Oo. Depende kung unsay bugat nga hinungdan. Mm. So dili gid madayon. Pero magpabilin ang iyang pagkadekon. Hmm. Pero kung pananglitan, maudinahan siya sa pagkapari, so pare gyud siya. Hmm. Sa Kung atong pananglitan, unsa pare? sa atong tinuhan nga Katoliko o naordinahan na pagkapari, dili na magminyo, no? Oo, Kuya Roy, pero depende sa iyang desisyon. Kung panangitan, napari na siya. Oo. Kung hugot gyud ang iyang desisyon nga ang iyang pagkapari, Biyaan. dili iyang kababuton nga mapari siya, kababuton ra sa ginikanan, kasagaran, pag human ni ana, mananggid yun at ginikanan nga magmiyod din siya. Pero magpabilin ang iyang pagkapari kay forever man ang pagkapari. Ay, see. Sa ato pa, Oo. og kanaro mo pa, og dunay mo back out kay magminyo, magpabilin gyud siya ang diakono. Yes, Kuya Roy. Wala na chance na mahimo siyang pare. Yes, Kuya Roy. Ay. Pero, pwede siyang mahimong padre di pamilya. Oo. Oo, na siya. So, pero, kuha na siya ka ng, unting ang biyato ng mga godi, sigun sa kuha nga, na ibalwanos, nga di ko na ka, o nga, nagpabilin, ano niya, Sige, Regina Nara. Hello. pinsa. Okay. Okay. So, ang iyang rule, kung kanang nagpadayon siya pagka-dekon o wala pa, waiting pa sa pagkapari. Mm. So, sa simbahan na Katoliko, time na nga magmisa, mahimo siya may mubasa sa Ebanghelyo, kaya pagkaman ang pari na gyud mo mawali. So, sa bunyag, mahimo po siyang makabunyag. Mhm. Pero dili pa siya pwedeng makakasal. Mhm. O, mana siya. So, nagdepende na sa pagtungod. Inubanan sa pagampo para sa ilang mga anak o sa mga parisyonar nga kanunay nga naghatag suporta pinaagi sa pagampo o sa financial tungod kay doon naman tayo kung kikinanglan jud nga obligasyon sa seminaryo nga di na ikaduha na lang ang financial. Pero kung kabubuton gyud sa Ginoo nga mapari, mangita gyud nagway nga doon na gyud mo sponsor ni ana Kuya Roy. Ang tudyo na siya pagkahuman. Mamahorapod sa mga madre nga di na doon na po mga madre nga kapit na unta siya mo perpetual kanang bitawang final vows nga dili na gyud siya makabawi kanang padayon na gyud siya kanang kung dili mo hatag suporta ang ginikanan o niya kanang desisyon gyud niya nga makapadayon siya, so padayon gyud siya. Pero kung mo back out po siya kay di nagbugat na hinungdan, pwede po. Parehas po na ako sa una, gumikan sa akong mama, so back out na lang ko. At hindi na mangutan Pero- kay nagmadri mangyug ka. O sa Yes, sir. Di ba kaning madri mag-eskwela gyud po ning seminaryo? Dili sa seminaryo ko, Roy, pero ang amo ang teacher, ang rector sa seminaryo. Aha. Kay Kanang sa kung ano siya sa klase, Kuya Roy, sa Madrid, doon na tayo gitawag o mga Madre nga gitawag o contemplative sisters o ito upload sirado dyan na din tinday at pero mo sikat yung pinangutan na Kuya Roy kanang Kuya Roy kanang doon ay kaklase sa mga Madre gitawag siya o contemplative sisters o active sisters kaning contemplative para sa ato ang mga kaisunan nga naminaw kinsa ganahang magmadre ing nara ko kay introduce mo ang contemplative mo ng mga mungha kanang naa sa sibulan kanang kilid sa airport kanang ang ilang rule din na maurugid ang pag-ampo ragyod
na sila sa sulod. Milagro gina sila nga magawa. Amo na gitawag nila gamungha. Mana siya mong una ang active sisters mo nang gisudlan ako nga ang doon ay mga active sisters na different ways sa mga apostolic work. Ang amo ang akong nasudlan sa una, ang amo ang apostolic work is teaching mao nang daga mga madre nga ni sa ihap. Mana siya ang contemplative. Pero doon ay nagkalain nga mga congregation nga di na mga patron nga ginasurod po nila mao yung mag-guide at pananglitan na doon naman tayo gitawag ng mga Franciscan nga mga madre o mga pare. Benedictine. Ate Gina, kining mga babaeng mag-eskwela pa para pagkamagri, whether contemplative or active, pwede pa ni silang manguyab? Sa sulod sa formation na Kuya nagdepende na sa pagtungod kung mabuhat ba siya ni anak. Pero gikinanglan jud na before mo sulod, nakapanguyab na jud siya. Aron na tawag dito sa sulod, ready na siya na unsa iyang desisyon Kuya Roy, nga wala na siya kawidan. Pero mas mayo jud pod nga wala jud siya. Depende sa iyang desisyon. Pero di na pagsulod, di na pwedeng manguyab. Dili na gini siya Kuya Roy, kay kuan man na naman ka sa sulod. Depende mo ang ko gingon na depende nimo pero kung mo pa ka na sa sulod, gawas na lang. Ay, mao. Kaya pagpangalagat sa Ginoo, kinalang focus. Yes, Kuya Roy. Unya sa sulod, doon na may klase kami ato sa sulod na kung dili ka, panahon sa formation, kung dili ka makaibalo mo kanta, makakaton ka. Kung ulawon ka, makakaton ka. Dayo, doon na po may klase sa sulod na how to play the guitar. So ako, doon ako yung nakatunan na gamay sa gitara, maunang ako kong i-apply sa mga bata. Labi na panahon sa Flores de Mayo, kanang sa school days, nga din tudluan og kanta mga bata, nakanta sa misa, o sa mga religious songs, nga din kung dilugan po na ko sa gitara para dasig ang mga bata. Kaya tudluhan po ang mga musulod at madre, di na nakasulod sa formation, tudluhan po how to play the piano. Nga, doon namin siya gitawag Kuya Roy kuhan ka ng 2 years nga canonical, 1 year na ara sa sulod, dili pwede magawas. Doon na sa 1 year nga kanang di sa gawas exposure. So katong ganahan magmadre, ingar to. Ay, ikaw dito mo. Pero bisag na na-out ko sa mga madre kaniya to Kuya Roy, pero pabilin gyapon nga ni agyapon ko diri sa atong parokya nagserbisyo. Hantod pagkaminyo na ko, ay hantod karon na mga panahon na. Kay natasipira ko, nga po ang nagana, musugot sa po ang mga apostolado na trabaho Kuya Roy. So, alam sa mga musulod sa kapari, pagka madre, ingnar ako ninyo kay i-introduce mo. Doon naman tayo mga nag-ispilaw sa kapari, ako Roy, sa nagkalinlain ng mga congregation. Diri sa Sibulan, mauna seminary. O nga, doon na tayo mga lay brothers sa Franciscan. Naapot tayo lay brothers sa Benedictine po Kuya Roy. Pwede siyang dili magninyo, pwede po siya magninyo, o nga lay brothers. Pareha na ako, naapot Franciscan, bisag ninyo na ako, naapot Franciscan, pero naka-profess ko sa Franciscan isip o sa Palay, kanang gitawag na mo OSS, kanang sa Ordo Franciscano Secularis, lay third order. So, no kami sa gawas nga mga ninyo, doon na po ni mga batanon, mga Franciscano, kanang gitawag na mo mga bata, sa mga bata, little Franciscan, sa mga batanon, nga gikan sa edad o 16 pataas mo na gitawag na mo youth Franciscan na. Mga dialogue balik, bulan maka-extra na kay nag-lecture na.
gidayal balik mga igala para maka-extra na si Ate Gina. So, katong gustong mga madre, kontak lang mga Ate Gina. Ate Gina, Yes, dako man lagi dyan. Kamuto siya nga, interesado nga magpari, magmadrid. Ala, sige, punta ka mo sa inyong apuhan. Kay andam ni sa pagtabang ang inyong apuhan. Pero, depende lang ninyo. Okay, so, dire, Kuya Roy, ang ato ang mga security guard dire sa itong parokya, ni Senior Santiago Apostol, Dakbayan sa Tanay, labi na nga ito kang SD Sernal, SD Mario, SD sa Pantaong ng Tiya, Tirata, Dakwayan na dire sa itong parokya, ni Senior Santiago Apostol, o ba sa itong mga kaparian dire, Father Junjun na, Father Rami, o si Father Bernie Diaz, o si Father Yumakatso. Mayong pagkumina diya sa may Real Street Dakbayan sa Tanay, labi na diya sa may Marine Snake Salon. Ang Marine Snake Salon di pa nagyan kinigidumana ni Mrs. Marina Ihi Aguilar diya sa may Real Street Dakbayan sa Tanay. Usap mayong pagkumina diya sa may Tabunda Funeral Homes ning Dakbayan sa Tanay diya sa may Magallanes Street Dakbayan sa Tanay. Ang Tabunda Funeral Homes di pa nagyan kinigidumala ni Mrs. Larni sa Bunda diya sa may Magallanes Street Dakbayan sa Tanay. Ika din manukad sa may parokya ni Senior Santiago Apostol Dakbayan sa Tanay. Anong pabalitan tudo-tudo sa DYIC 103.9 FM. Kini ang mutya ng masa ay si Patroller numero 14 Gina Garcia Cata, reporting. Balidang tudo-tudo. Okay na, salamat Ate Gina Capa sa imuhang report. Wala yung report dahil? Okay. At saluwaton ang sunod nga report, Kongreso, magpahigayon og legis here sa Dakbayas, Dumaguete, ugmang adlaw, talambungan is mga lokal nga tigpalitan. Atong kutloon ang report, gikan ni Kaelak Hay, kael may budag. Tira! Balidang tudo-tudo. Situational report. Magpahigayon og legislature ang Kongreso sa Dakbayan sa Dumaguete karong Agosto 14 ug 15 nga nagtumong sa pagdala sa serbisyo sa Kongreso mas tuol ngadto sa mga katawhan. Sumalat ang Miss Justin Maririal, Chief of Staff ni 2nd District Congresswoman Maria Isabel Maysa Sagarbaria, ang legislature sa nationwide legislative engagement initiative nga naglangkod sa mga konsultasyon, public hearings ug policy dialogues uban sa mga komunidad. Pinaagi ni ini hatagan og higayon ang mga katawhan nga makapahayag sa ilang mga panglantaw kabay sa mga proposed measures makasayod sa mga bagong kalambuan sa Kongreso, lakip ang mga balaod nga gipasara ug mga serbisyo nga ilang maangkon. Una nagipahigayon ng legislature sa Luzon, lakip ang Isabela ug sa Mindanao, samtang alang sa Visayas, ang Negros Oriental, particular na ang Dumaguete City, mo ang ipinulugar alang sa maong kalihukan. Nangmulo sa maong programa sila House Speaker Faustino Boji III ug House Majority Leader Congressman Sandro Marcos. Gipahigayon usab sa mga staff sa House Speaker o Congressman Marcos ang pagbisita o pagsusi sa mga lugar sa Dumaguete City nga paghilinguan sa mga kalihukan. O giwelcome usab sila ni Dumaguete City Mayor Manuel Chiquiting Sagarbaria. Gilauman usab nga moapil ang pipilang ka mga ahensya sa national government, lakip ang NBI o DFA aron makahatag og serbisyo ngadto sa mga katawhan atol sa duha ka adlaw nga legislature. Gidasig na real ang mga residente sa Dumaguete City ug Negros Oriental nga moapil og pahimulo sa mga serbisyo nga idahatag atol sa maong kalihukan. So, karong umalabot na August 14 and 15 na atay dako kay nga event diri sa Negros Oriental, actually sa Negros Island region and the whole of Visayas. It is called Legis Here. So, ang third leg is diri sa Visayas. So, this is a really big event and we are so honored, Jud. As in, it is a pleasure organizing this with the Office of the Speaker and of course Office of Majority Floor Leader Sandro Marcos. Kay of all the districts here in Visayas, kita ang
pagpili jud sa atong member sa kay Speaker Bonji and syempre Majo Sandro Marcos. So we are very very thankful and it's an honor to be the local host actually. See, in behalf of Dong Maisa, it is an honor and pleasure to be the local host of Legis here in Visayas. So, Si Miss Justin Maririal, Chief of Staff ni 2nd District Congresswoman Maria Isabel Maysa Sagarbaria, ninami sa mga lokal nga tigbalita. Pag maukagtong nakalap na itong nga balita sa dakbayan sa Dumaguete, kini nga balita hatod ka na to sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist, maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikoy Salma ni Mangusi Mambatlot, Keisha Mr. John Ray, ug ni former Tanhay City Vice Mayor Donil Salma. Alang sa programang balitang turo-turo sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa Asti Patroller, numero 18 ka El Akhay, maayong buntag kanatong tanan. Situational report. Okay, dahil salamat kay Lakay sa imuhang report. So, talambungan ni Ugma, pre. Ang Legis here. So, Legis here ko, no? So, Ugma ni. So, Kung sa'yo tawagan ay, na- karong hapon, doon ay... Kung siya tawag, Legis here? Legis here. So, nasa akong ginsan ako mo sa messenger. Kay Pulahan. Hospikas ra, wala diri? Wala diri. So, muna nga, kining... doon ay briefing. Ang artist doon na sila ni... Mari si Speaker... Di. Kuhan kini parinti ni Hanidi. So muna nga ako karon hapon absent ko man ni duty ko. Alas 9 man ang sugod ga ugma. So mga alas 8 kapin adto na ta dito sa area. Dito sa may press briefing pati ugma. 14 man ugma lagi. Na si Speaker Bujidi o si Congresswoman Maysa Sagarbaria o si Adonis Norson okay. So, Michemen ano ba men? Kultura na sila sugod, no? Kay 2028, bahig-bahig na bina. So, unsa ka si Sandro Marcos, basi mudagang nagsenador. No? Siya may congressman, anak man ni Presidente Bongbong Marcos. So, ang iyang pagsuroy-suroy ron, kuyog ni Speaker, throughout the country na. For national na yun. Para nasyonal. Sa ito pagkaplano ni Dua Managang senador. Kaya may lain kita. Si Bongbong Marcos din naman na mudagan presidente. Posible bulagan sa senador, pwede naman. Pwede po, pero lain ka paminawan. Gikan ka o presidente yun, dagang kag senador. Pwede naman, Gloria ron. Pwede lagi, pero lain ka. Si Gloria na yaman, congressman gani. Pero lain ka, si Gloria doon naman ito yung muragap ba? Kasi Gloria, nag-agi po doon, kuhan. Step by step po to. Pas buong mugagi magyapon eh. Wala problema na. Yung mga gobernador, di ba? So, kanina naman siyang presidente, ang gaplano ani murag ni mudagan ni senador. Sandro Marcos. Bagani kani kan malita ko ni. Malita boys. Apa galing mo ba nang wala nga budget ano lang ko sila budget kay throughout the country good. So, nasa lang dumagiti ugma pon. Ang taon na Legis here. Sa ato pa maminaw ta. Hindi na tayo istorya, minaw ra. Okay. Sila Sila speaker. Kanang legis from the word legislative na siya kay ang Congress is a legislation man. So legislature o ato nang hubaron maminaw ta sa mga kongresista, minaw ta nila. Di tara musulti. Minaw ra kay sa speaker. Di jud ka mangutan na pod. Kay Maminaw naman ka. hearing na be. Ay basig sila maminaw ni kay. Ano? Basig sila maminaw. Sila maminaw. Sa taga sila Bujidi o si Sa mga Sandro. o last time mo report sila. Sila yung maminaw sa mga reporter. Unsa ka tinuod Congressman Sandro Marcos nga sa imong distrito daghan po mga Cruz Project? Dito. Gumin ka nang wala. Ay, sige. Wala, hindi naman na ipangutana. Naba ko siya. Iso da, deka na ang iso. Hindi naman na ipangutana kami, yun ang wala. Ngayon sila wala. Ay, naan sila mga utana na. Naan sila mga utana to confirm yun, no? Ang mutukan mo dyan nagdili. Wala man dyan tubagana. Wala, ya. Ako dito, di na ako mutana. Kaya ino na lang, wala. Wala. Kaya laran na sa kuhan, makontra na ng kapatawan na. Istorya na, wala timidin siya. Kaya man yung kong kawatan.
Bisag nasakpan namin yung bisag wala. Oo. Wala og taga-media ka, ay na lang pangutan ng ingunana. Ang imong ipangutana ingunani. Kaya pagkauba report na ipanghimakak para magyabon. Ang ipangutana ingunani. Unsay plano nimo sa 2020? Madagan ka senador? Ana na diya. Higher position, presidente pa. Oo. Depende ba nila? Oo. Kasi nagkaroon ni Moro sa national election. Oo. Or bigla nga pangutana taga-media nga tay pagod sa Congressman Sandro Marcos. Saman, wa mo magtingganan imong iyan? Nagka-AI malingaw ko. Nagka-AI malingaw ko. Tay kung biya mo, first family, biya mo niya, kamo biya mo dilo sa mga Pilipino? Oh, wala siya mabuting ganay. Masa man eh, drama rama ang tanan. Oo. Di ba matakabalo? Ang gwapo yung premise, ana pre. Congressman Sandro Marcos, we believe that our country is very filial, meaning to say, the relation between our relatives are very close. I would just like to know, because you are the first family and the model of the country, are you in good terms with Amy Marcos? Yes. Tita ko yan. Tita, di ba? Tita ko yan. Oh, yan na ako na. Siyang ginana, mangut Oo. ka. Oh, tita na ko na. Oh. Sa kuwan rami na, dito rami na sa Congress or sa Senado, wala di magtigaray, pero sa sa gawas na Magsigay, may text. oh sige, may mga maaw na rinita. Mamaaw na rinita. May ba si Congressman Sandro? O sabi ni siya pa nga, Trabaho na rin sa wa man kining pamilya mi. Pero sa trabaho lang may prinsipyo. Oo. Pero kanang kung ante magto kanay gimianan niya sa maniud to pa mi mamaw mi. Sunod na Oo. Sunod na rin. Dahil kuhan kini. Dahil ginamos. Dili yun. Dahil kurok ko dyan tapa. Naglalaro ko sa bag niya nga. Krokodil. So, ingana na manang say gani. Mudaw na ta, marag bina nga yung pangutana ba? Urap yung nga. Kay- Kamang tao makadulog sila ng pamilyahan. Magpapigyan na yun na. Ano ba? So, napoy lang yung pangutana? Sapon. Congressman Sandro Marcos, gusto ba nimo nga enjoy pabarog ang apelyido Marcos after your father? Kaya ron di ba mo lang Marcos mas politika ba? Oh. Lalagyan ba? Dahil minsan nga, depende. Depende. Sa mga tao, yeah! Pag ituboy ka, mo kuha ka, presidente, uyon magana. Dayong napod yung pangutana. Kung sa'yo mong opinion na ng impeachment ron ni Vice President? Mana mamiana des Congress, Senado na. Senado na. Sana mga reviews, napasa na mga documents. Kana dito. Dahil tapoy mo post, no? Pwede nyo nagbasa. Katagang page. Pero kita man gud sa media, ini asa na sila asa mo mapis ko na umapon pre? Ato na may kapihan sa PA, ano sa convention, I think convention. Yato sa kapihan di ay. Oh, parang na may kapihan po ning painit siguro po sa chinlong ng hapon. Kung na mo yun attendance sana pre. Diyan di attendance sa, apil na pangalan dito. Api. Kay mo na naman sila Tanan man goro, medyo apil. Yeah, Tanan, from this for district to third. Sumay ka na. Isulat ako ngalan dito. Dahil yung ako ngalan dito na Ako pinag gisulay. Ako pinag gisulay pa. Dito man to sa Kamanong Chabit. Ala na ito ko sa nimo. Kami ko taga-taga Ubugon. Ubugon? Ubugon sa kaliwa. Sige. Okay. Dati si tiro nito. So isulay na pre. Butang ka din dito sa kuan dito, buta sa di ngalan ako sa. Butang din mo yung kuan 0926-348-142. Okay, may kasi diliray ka sa tawagan. Ano? Tawagan na dahil oksindan po dara po. Ano rana? Di padlong bagyo siya kaya na yung kuko dito. Ano siya? Nay kataw to mga kaban dito to kugyan mga banana. Mo gani. Nga, ni sa padlong padang. Ang tangay galang ginangat-angat to sa 48 minutos naman sa alas 7 sa Kabuntagon. Standby, wala na? Ay, sa mga 2 minutes ka sa pagbahi ko na. Public service announcement. Public service announcement sa. Ay ko sa ako ni. Masinog na nagkakita ning yawi sa motor nga remote. Ato pa rin isang adlaw na wala no diya sa public market or Jollibee.
Niya iyang motor gi ko man naman to giganoy kay di man wonder basta mawala ning iyang remote nga yabi Remote nga yabi. Oh. Pansin mo na? sa Honda Click 160. Pansin mo, pre, dili. Ha? Pansin mo ha? Dili kay katong ako man to kining Chips? remote gyapon. Remote gyapon kaya yung kay mang latest version good sa Honda Click ba kining version 4. O niya smart key man siya. Mga ginali ra gyapon. Niya wonder ni siya basta narakas door pero matokas layo dili wonder. Amo. Amo rin siya kuhan mo sa pasakyanan. Mura mag mga sakyanan ba? Mura mga Fortuner. Dayo kanang pareha nang ako Kusina rin mo. Imong ana yung gagong na motor mo kuambot mo alarm. Yan eh. Ang Generica Drugstore Tanhay 2 branch at bang sa may Pure Gold Tanhay magpaigan sa lang libreng konsulta karong Agosto 22 tuig 2026 adlaw kining Sabado sa may alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Ang ato nga physician mo si Dr. Maria Corazon Cablao. Ang Generica Drugstore dunay gina-offer nga libreng blood pressure monitoring o mga baratong blood sugar test, cholesterol test ug uric acid test kada adlaw. Aduna say mga abot kayang Generica house brand Actimel ug Nutrawear products diin mas makasib ka abot og 85% sa imuhang tambal. Salamat sa Verdes Big Shop Tanhay branch sa ilang lamiang tapsilog ug tusilog meal. Ug aduna sila bago nga snacks nga french fries sulit ug makabusog. Abot kaya sa bulsa. Unsa pay inyong giulat bisita na sa Verdes Big Shop Tanhay na imutang sa may Rizal Street sa ato nga syudad sa Tanhay. Good morning Kuya Roy and Kuya Runig gikang Emmanuel Alminso. Paimbutang ni Barangay Kagawad Junalin Bilar sa Barangay Paleo naka-watch live. Ug ni Barangay Kagawad Jolabirda sa Nubalias, Barangay Kagawad Linilara sa may Barangay Bayan ug sa umabot Barangay Consel des Bayan, Mr. Junior Karayday mayong buntag. May buntag sab ni Barangay Captain Mike Meneses sa Barangay San Jose. Ni Barangay Kagawad Philip Torres Kalumpang sa Barangay Uno nga nang ibitar nag-fiesta rong pizza 16. Lunch. Okay, Lunch. go. Sa mga mas 11. Magtiksa na. Oo, 11. Oo. 11 kinahanglan. 11 kape na natin dito. Oo. So, ni Barangay Kagawad Bibit Bana diya sa Barangay Pulo. O ni Barangay Kagawad Tunak Sirson diya sa Barangay City. O ni Barangay Kagawad Maning Lupi sa Barangay City. May isang buntag ni saan yung gi-chat? May isang buntag ni Mr. Jerry Bisagas nga gaplanong mudagag konsel des Barangay Manipis. Ako ning patagon na naman ni 20,000. Mr. Jerry Bisagas. Ang tagnay gala 52 minutos suman sa alas 7. Standby sa Major News sa Balitang Tudo-Tudo. Balik mi man lamang nito. Balitang Tudo-Tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio, Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya, gikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Swerte ta! 53 minutos sigala human mo labay ang alas 7 sa Kabuntagon o karon ana nang uluan sa mga balita. GTI mutukod og negosyo center sa pipila ka mga lungsod diri sa Negros Oriental. Laing lokal nga balita dito sa Dakbayas, Dumaguete. Usa ka lalaki lakban sa kapulisan tungod sa iyong wanted person. Gobernador Chaco Sagaria suportado ang ipagawas nga price ceiling sa Provincial Price Coordinating Council. Norpo nakatala og 31 ka wanted person nga nadakpan di adto nga August 1 hangtod kini August 10 ning siga. Uluhan sa mga balitang nasyonal.
Commission on Audit nag-tuon kinis posibilidad sa fraud audit sa confidential expenses ni Vice President Sara Duterte. Daing nasudnon nga balita. Senador Chis Escudero naglaom nga mas mulig-on ang universal healthcare ubos sa bag-ong DOH leadership. Kani kalihim sa Departamento sa Obras Publikas Manuel Bunuan miangkon nga mga senador kadawat og leadership fund moabot og 1 ka bilyon kada usa. Sa sports, inilex na luwas sa 2 ka 4-point bombs. Sa atong showbiz balita, Elijah nagmao. Italia tangi balik niyo man ini. DJX 500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug nahistory ang among pamilya nga naay sakit-sakit. Pagkaluwag na ako sa radyo, naay DTX 500. Ako gitry og ginuha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kaya kong pamati. Epektibo kayong DTX 500. DJX 500. Mapali sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mary Ann. Daghan nagkape akong nadilawan, pero lahi ra gyud ang DTX Coffee. Walay lamot nga lami ang sabor, mikupos pa gyud ang hubag sa akong tiil. Sukad nga nagkape ko og DTX Coffee. DTX Coffee Mix. Mapalit sa tanang butika tupol sa inyong lugar. Alcasi! Alcasi! Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi! Alcasi! Sa mga nag-antos o lain-laing palatian, sa mga gipangkapoy o luya ang lawas, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma o anemia, tumar o Alcasi! Alcasi! Alkaline with vitamin C. Magatabang sa kahimsok sa atong pamani o kabukugan. Malikayan ang atake sa kasing-kasing. Power Immune System Booster pa yun. Alcasi! Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi! Alcasi! Mapalit sa tanang mga butika. Hinumdumi kanunay nga kung atong lawas dunay sakto nga vitamin C. Kinaalkalan nga vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas kasta ng mga balatian bisan pa sa gikahadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw og balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C, Alcasi alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika ug farmasya nga dol sa inyong mga lugar diri sa Tanhay St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus. Alang sa kasayuran, ang prutas nga dragon fruit gihimo nga herbal nga mopaubos sa sugar kung muayo sa sakit nga diabetes. Gisagulan na usab kini og mangosteen nga mohilis sa mga bukol-bukol sa lawa. Adto na po'y guyabano kung siko nga moayo sa dunay cancer. May turmeric o luyang dulaw nga mopakupos sa mga hubag-hubag sa lawa. May barley nga molimpyo og mopaubos sa dugo. Kidungagan pa og buwang mera nga mopatay sa mga kagaw, bacteria o virus. Dragon Fruit Plus 650 mg Dragon Fruit Plus. Kining-tanan nga herbal giipon sa usa ka kapsula. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Muwala, muwagtang, muayo sa inyong sakit o balatian. Kipaparato pa kini. Dragon Fruit Plus 650 mg. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato, subon ko palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Pangantay bukol-bukol kini muilis sa mga sisalawas kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini pinakamaayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw, ayaw paglangay. Ato nas pinakadol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado palit na kamo diri sa Tanhay St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra kada kapsula. Mga penata! Aniya na ang kape na makaayos sa lawas. Niabot na finally Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. A combination mix with high unique antioxidant coffee bean extract, Arabica coffee, dragon fruit, moringa, umalunggay,
ginseng, young barley, turmeric o luyang dilaw, guyabano, mangosteen extract, insulin plant extract, stevia plant, natural sweetener, and non-dairy cream. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix. Sa mga gibawalan o inom o kape, makainom na yun mo. Ay, lamias kape, oy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix yan. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with insulin. Mga pena ba? Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix, mabalit na sa tanang mga butika o parwasya sa inyong mga lugar. Nakatilaw ka na ba sa lamian, humot o herbal pagayod nga kafe? Ano na gipaila-ila ang pinagabago nga herbal coffee? Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa adunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas og kolesterol, dili makatulog tilawin na disenyo kini nga moayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape, tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee. Napalit sa mga butika at farmasya nga dool sa inyong mga lugar, diri sa Tanay San Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant, mga pinata. Ito na ang pinakabagong Dragon Fruit Go! Dragon Fruit Go! Pure energy. Pambatok sa stress, huwag makatabang sa pagkontrol sa blood sugar, pampatinaw sa mata, makaayo sa atay, muamping sa atong kasing-kasing, maayo ang atong digestion, pabawas sa timbang, pagpatay sa mga bakterya o uban pang delikadong sakit, lami ang atong pagkatulong, maayo ang pagdaloy sa atong dugo, makaayo sa atong pag-isip, mupakusog sa atong immune system. Dragon Fruit Go! Kompleto na, barato pa ang pinakabagong Dragon Fruit Go! Pure energy. Naan na kini sa inyong mga botita, mag-Dragon Fruit Go! Na Dragon Fruit Go! Ano yan ang pinakabago, pinaka-epektibo, ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule. Pangbatok sa stress o maghubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing. Makabawas sa timbang o bupayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-idadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress o anxiety, especially sa maglisod o katulog busa. Ngano makantos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabagong 100% nga epektibo, ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branches sa San Teresa Pharmacy o sa tanang butika nga dool sa inyong mga lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hard Max Extreme Coffee Mix. Makapaggana, makapadasi. Hard Max. Hard Max. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o motabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hard Max. Hard Max Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag Hard Max. Extreme na. 2 minutos, saman mo labay ang alas 8 sa Kabuntagon o karoon niya ng detalis mga balita. Negros Oriental Provincial Governor Manuel Chaco Sagaribaria suportado nini ang konsilyo nga nagtagtag presyo sa palitanay sa mga baboy diri sa lalawigan sa Negros Oriental. Of course, sa number 2 sa ASF ni butang na gyud ta o coming from the CCPP, CCPP, presyo sa pork, minimum price of live weight of 150 pesos all over the province of Negros. Kay naminaw mangugo sa atong mga kabukiran, luoy nagaw kayo ang natubo og baboy. I mean, gamay kulang pa ngayon. Grabe gud, nabot og 80 pesos dito sa Bindoy. Ingon ana ka grabe. So, saman lugi tawon. So, this will really help out the growers and the backyard farmers at the same time. So, at least hopefully isunod ni because the task of this will be given to the mayors. Dili man mi implementing agency, ga-partner kami sa DTI sa katong mga tindahan na dili mo to ang mga mayor magpabalo sa DTI, ang DTI na mo implement because susa pa po'y kaya po namo sa probinsya.
probinsya. Ang mayors po, they have the power of business permit. So kung naay negosyo na dili mo to, pwede man po nila dili tagaan o business permit. So kami among gitrabaho sa probinsya is to give them the proper range, the proper price, that at least kung dili mo ginansya bisag break even na lang ang pagtubo og baboy, at least continuous lang ato ang cycle, especially regarding the pork, because Negros Oriental is one of the biggest pork producer in the entire Philippines. So kung mamatay ng industriya na pait po kayo sa to ang mga mag-uuma. Si Provincial Governor Manuel Chaco Sagarbaria gumikan kini sa paglaganap sa African Swine Fever, sakit sa mga baboy diri sa Negros Oriental. Laing lokal nga balita nadakpas kapulisan ang usa ka 27 anyos nga wanted person atol sa operasyon sa gimo sa tracker team sa Dumaguete City Police Station. Ito nakalabayng adlaw sa Puro Castar Apple, Barangay Kadawido na Dumaguete City ning lalawigan sa Negros Oriental. Ang dinakpan wala nga sa kapulisan isip sa pagpito sa maong katungod. Apan ang pan sa pagdakop sa suspect resulta sa pagpatuman sa gitawag og warrant of arrest nag-issue sa Regional Trial Court Civil Judicial Region Branch 37 sa Dakbay, Dumaguete niadtong Agosto 7 tuig 2026. Ang maong warrant of arrest may kalabutan sige sa kasong Act of Suspiciousness ubos sa Article 336 sa Revised Penal Code. Ano rin kumindang nga piyansa nga 36,000 pesos alang si Puro Kagawasan sa maong dinakban. Ang maong tracking team sa Dakbay, Dumaguete ipanguluan sa kini og direkta pagdumala sa hepe sa maong kapulisan. Kuman sa pagdakop ang suspect gidala to sa Dumaguete City Police Station og nagpabilin sa kustilya sa kapulisan o alang usab sa hustong disposisyon o pagkatubang sa kaso nga iyang giatubang. Ang Department of Trade and Industry diri sa Negros Oriental ang bubukas kini negosyo center dito sa may lungsod sa Manuyod aron matagag suporta o serbisyo ang mga micro, small o medium enterprises sa nasampit nga lugar matud pa sa usa ka opisyal sa DTI Negros Oriental. Ang maong sentro ginaguraan niya ito naglabay nga Martes sa usa ka kalugar nga gitambungan sa DTI Negros Oriental Provincial Director Jolit Balogon o Manuyod Mayor Rafi Alipio Andaya. Matud pang Christian Jade Bato ang tigpamaba sa DTI Negros Oriental nga lungsod sa Manuyod na gibutang og sentro mao ang ikaduha sa tulo sa negosyo centers nga gikatakda nga buksan ini nga tuiga. Human sa pagbukas dito sa may Sambuang Gita. Ang ikatulog, ikatagda kayong buksan dito sa Santa Catalina, ulay ni nga tuiga. Tapos ang lokal nga balita gikan sa Negros Oriental Provincial Police Office Punorpo. Nakapahigayon og 31 ka operasyon batok sa wanted person ang Negros Oriental Police Provincial Office Punorpo gikan niadtong Agosto 1. Hantod kini Agosto 10 ning tuiga, diin 31 ka mga wanted person ang nadakpan. Base sa ilang weekly significant accomplishment sa Norpo. Usa nini ang regional level most wanted person, tulo sa ang provincial level ug duha ka city o municipal most wanted person o 25 ang uban nga ang ubang wanted person. Samtang sa kampanya batok illegal nga droga nakahimo ang kapulisan og 16 ka operasyon nga miresulta sa pagdakop sa usa ka high value individual og 17 ka street level individual og nakonpiska usab ang 78.35 gramos nga gituang shabu. Kadunay standard drug price kamukabat kini og 532,700 ka pesos sa kampanya usab sa batok sa Lost Firearms. Upat diin duha ka armas ang nakonpiska, duha ka mga tawo ang nadakpan og duha usab ang misurrender sa ilang mga armas. Aduna usay unom ka operasyon batok illegal nga sugal resulta sa pagdakop sa 11 ka mga tawo nga pagkupiska usab og ang mga butang nga adunay mokabat usab kini nga 1,924 ka peso samtang sa kampanya batok cigarette smuggling 11 ka operasyon gihimo, tulo ka mga tawo ang nadakpan. Ang total estimated value sa nakonpiska nga sigarilyo mukabat kini og 15,217,770 pesos.
samtang sa daigay ang enforcement of ordinance nga nag-issue sa kapulisan sa og 200,849 ka mga citation ticket o nakonfiska usab og na-impound ang 124 ka mga motor vehicle. 9 minutos naman sa alas 8 o karon sa National News. National. Report. Ang Commission on Audit or CUA ang magatuon kini sa posibilidad sa paghipahigayon o fraud audit sa mga confidential expenses ni Vice President Sara Duterte. Kini matud pa sa auditora kagapong adlaw atol sa interpellation ni Senator Judge Bam Aquino sa ikanapulog 5 kadlaw nga impeachment trial batok ang Vice Presidente Sara Duterte. Ang prosecution witness nga si Celine Medel Campo na mahayag nga wala sila nakitaan nga mga paggamit sa mga fictitious nga mga pangalan sa mga dokumento nga gisubmiter sa opisina ni Vice Presidente Sara Duterte nga maoy nagpamatod sa mga confidential expenses bilang red flag gumikan kay matur pa ni Celine Del Campo sa CUA ilang gipresume ang regularidad sa maong paggasto sa salapi. Si Del Campo mipasabot nga ang supporting documents adunay certification gikan sa Special Disbursing Officer or SDO then mayag nga maong pondo gigamit sa kinahanglang gamitan para sa confidential operations. National. Report. Dahil nasundon nga balita, giabi-abi ni Senador Francis G. Escudero ang pagpili ni Dr. Edwin Mercado isip pag-ong sekretary sa Department of Health o DOH. Matod pa Senador Escudero, makatabang ang pag-ilis sa liderado sa DOH aron masulbad ang mga isyu sa leadership o makahatag o kalig-on sa pagpatuman sa universal health care sa tibuok nasod. Giabi-usab ni Senador Escudero ang pag-designate kang Dr. Beverly Lorin C. Ho isip bag-ong President of Chief Executive Officer sa PhilHealth. Matod pa ni Senador Escudero nga makapalig-on sa mga reforma sa universal health care ang pagsalig kang Dr. Ho tungod sa iyang kisatian sa public health o pagdumala sa health care system. Si Dr. Ho kaniadto nagserbisyo isip DOH Undersecretary o Deputy Spokesperson sa dahon sa COVID-19 pandemic. Sa iyang podcast nga Cheese Win usapang may laman, nanawagan si Senador Escudero sa Malacanang sulbaron ang mga problema sa leadership sa DOH. Ang iyang giingon nga posibleng makaapekto sa rollout universal health care o ang mga preventive health care program sa tibok nasod. Dugang pa Senador nga karon nga adunay bag-ong health Secretary mas makapokus ang DOH sa pagbalig-on sa implementasyon sa universal health care, ilabi na sa pagpalapad sa PhilHealth coverage o pag-access sa healthcare services sa mga public o private facilities. Si Dr. Edwin Mercado usas mga US-trained orthopedic surgeon nga dunay 35 ka tuig nga kasinatian sa hospital management. Nagserbisyon usab niya isip PhilHealth President o CEO sa Pebrero niadtong naging tuig nga matod pa ni Senador Escudero nga makatabang sa paghatag sa mga stability sa padayon nga healthcare reform sa pagkaron mukabat sa hapit 70 milyon ang registered members sa PhilHealth samtang kapin 38 milyon ka mga dependents o kapin 108 milyon ka mga Pilipino ang nasakop sa programa. Dugang pa ni Senador Escudero nga tungod sa kadaghan sa mga benepisyo dugang pa ni Senador Escudero nga tungod sa kadaghan sa mga benepisyaryo, importante ang lig-on nga leadership sa DOH aron matubag ang kakulangan sa preventive care, emergency response o sa mga hiit nga lugar nga og dili patas ang implementasyon sa healthcare program sa mga lokal nga pangagamahanan. Gibutyag usab ni Senador Escudero nga ang stable o financial position sa PhilHealth adunay igong pundo ang ahensya aron masuportahan ang mga lapad nga mga benefits sa health program. Apa na dugang pa niya ang sistema kinahanglan ayuhon aron mas mapalapad ang coverage o mapauswag ang serbisyo sa panglawas. Para usab ang diskusyon sa kabahin sa universal health care sa og PhilHealth benefits, lakip na ang paglig-on sa suporta alang sa mga barangay health workers o pagsulbad sa dugay ng mga kakulangan sa healthcare services. Ipasalig usab ni Senador Chis Escudero ang paningkamutan nila mapalambo ang sistema sa panglawas aron makabot ang mga tumong nga tinuod
makinangayon o mga pagtuman sa universal healthcare alang sa kayuhan sa tanang Pilipino. National Si kani kalihim sa Departamento sa Obras Publikas kalihim Manuel Bunuan kagapong adlaw miangkon dito sa Sandigang Bayan nga ang tanang mga senador nakadawat kini sa ginatawag nga leadership fund sukad pa niadtong tuig 2024. Kini ipamahayag ni Bunuan atol siyang pag-testify dito sa may Sandigang Bayan o gibutyag kini gitawag nga leadership fund nga gialokar gikan sa DPWH alang sa mga senador nga dunay i-rekomenda nga mga listahan sa mga proyekto. Matur pa ni Bunuan nga ang kada senador gikataho kini nga mudawat kini og 500 million nga alokasyon o katong adunay mga komitiba nga chairman sa mga komitiba diha sa Senado aduna sila gahin nga usa ka bilyon sa matag usa sa kinatibukan ang leadership fund miabot kini og 24 bilyon ka pesos nga kini ubos sa pag desisyon kinsay tagaan ni kanhi Senate President Juan Miguel Zubiri. Matud pa nga Bunuan, minugang pa si Bunuan nga si Zubiri mao adunay otoridad sa pagpataas sa mga alokasyon ngadto sa mga senador. National Report. Sports Balitan Bisan angol ang ilang import nga si Dequan Jones sa third quarter ug wala na makabalik pagdula nakamaniyog gyapon ang NLEX Road Warriors sa pagbuntog sa TNT Road Warriors pinagi sa overtime 118-111 kini niadtong Martes sa gabi Agosto 11 tuig 2020 sa Philippine Basketball Association Season 50 Governors Cup dito sa Mainari Center sa Antipolo City. Si Jones salay paglusot sa ika-7 o 27 minutos sa third quarter apan nawadan siya og balanse human gitabangan pagdepensa sa tulo ka mga sakop sa tropang 5G ug nabawi ang tuo nga tiil niini. Niadtong ngayon na naglabaw ang Road Warriors 69-59. Sports Balitan Chikahan ng Bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa ato ang showbiz balita ang ato sab kini sa Hard Max Extreme nga mapalit sa butikag parmasya sa inyong mga lugar. Sa atong showbiz balita, gibutyag sa aktor nga si Elijah Cadlas nga dili siya malipayon karong panahon na. Una pa nga gidungog nga nakbulag sila ni Miles Ocampo. Inungdan nga nagmaoy ang aktor masatagan na sa aktor ang atensyon ng iyang trabaho. Sa baguhay lang, nilarga si Elijah paingon sa Finland alang sa shooting sa pelikula nga HB to Me. Kundiin, kauban niya si John Arcilia. Matong showbiz balita. Siyete minutos sama sa alas 8 mao kato nang langkob sa atong video sa balitang tudo-tudo ning adlaw nga Huwebes Agosto 13 tuig 2026. Kini lang yapon yung tig balita Roy Ibanio. Kaban yapon ning kabus nga tig balita Ron Lipinia. Balitang tudo-tudo. Katong coming dia sa live. Good morning, Kuya Roy and Kuya Ronly, Gikang Emmanuel Alminso. Ato pa mo si Bert Canyabiral. Idol Roy and Ronly, the Marcos clan are political survivors of many ages. Even their political enemies are destroying them. Why they have power, money, and million political followers, especially in North of Luzon. Bisa dili lang sa North of Luzon. Bisa dili pa sa tibuok Pilipinas. Probe naman na nga ang apelyido Marcos dahil mo nagong presidente ang ilang amahan unya dahil mo sila mga kininiong mga dagkong sanatad sa politika dagko silang mga posisyon nga nakuha sama ni Jaime Marcos senador, Sandro Marcos congressman o uban pa mga para kadugo nga mga Marcoses dunay mga dagko ng posisyon sa gobyerno, no? So ilag yun ang ibabilon pre. Naaga pa ilang apelyido. Sayang po na. Sa una. Nawala pa Makino kasi ba Makino naman nabili naman ron. Okay. Nga naas politika nga prominente ba natong madungog
Wala po, makapagal. Makapagal ba ito? Makapagal, Wala wala. karaan nga mga Ramos, Estrada, kaya Estrada, nung nandiyon na nga, di na po na pre. Oh, si Estrada, o magpabin Jingo, yung kinas GB, kay Irsito man GB. Isa, isuulas na pre. Tagsa. Ikson sila og papa. Papa, ikso papa. Kay kini si GB, murag anak maning Gia Gomis. Nya kana si Jingo anak ni Dr. Louis Irsito Estrada. Mo ba? Irsito nila Irsito. Si GB Irsito man. Irsito ba? So pasig saya di ba ikuan? Tagsa di ba sila? Eh, magsuon ni sila. Magsuon sila? Atong i-research. I-research daw na. Isuon ba sila? May butag di ay ni Maria Teresa Palisok. Watching live stream from Calamba, Laguna. May butag usab ni Oye Blandi. Good morning, Nimo. Good morning po, sir or ma'am. Good morning. Arita sa tuang DYST Ronlin ato ang naka-live karon, i-follow lang din ha. Dayon, diris balitang tulo-tulo naka-live usab ta. Good morning Kuya Roy and Sir Ronly. Pa-shout out na iko si Joy Ibasan diri sa may Navalias. Kumusta? Gikan ni Corazon Torres og ni Regina Alviola Bacod. Good morning si Roy. Naminaw mi diri sa San Miguel. Kusog kaayo ka diri. May butag ni mo diya Ma'am Regina Alviola Bacod. Yang usa man pre. Si Senator Jinggoy, Anak siya ni anak ni Dr. Louis Ejercito. Si GB, dili pre papa. ha? Dili pre papa. Atong tanawon. Okay si Joseph Estrada man di ba? Ya, Joseph Estrada man siya, anak niya si Chico Estrada. O kini GB Ejercito raman. Johnny. So, di anak pareha ko sila og mamara. Lahi og papa. Sa god. Araw ka pareha mo sila pagkanaw. Half brothers man sila. Jingo Estrada and GB Ejercito are half brothers. Okay. And have different mothers. Si Jingo iyang mama si Senadora Senador man si Dr. Louis Ejercito. Dayong si GB anak ni Gia Gomez. Mao lagi. So, nganong na Ejercito? Nganong Ejercito man gidalan GB? Nga kuan man. Si Victor Ejercito man nga ang Ejercito ang mama man ni Jinggoy. Ang mama man ni Jinggoy. Ejercito man si Dr. Louis Ejercito. Nya kini GB Ejercito, Jingo Estrada and JB Ejercito are half brothers and have different mothers. So si Jingoy lagi ang mama si former Senator Louis Ejercito, asawa ni Irap. Samtang si GB o si Victor Mani, iyang mother si San Juan Mayor o katong artista nga si Gia Gomez. Silang dua anak ni former President Joseph Estrada. So na sila og kuan. Half brother sila. Isun sila papa. Papa, isun lang papa. Pero wala lagi lang ang kuan, Estrada. Si GB po wala po dada ang apelyido siyang mama. Wa po sa madalas ang apelyido siyang papa. Ang pangunta nga ng Ejercito yung ginala. Pasikod ni brother niya. Ha? Pasikod di matawag ko nung mas nag-isuon silang Joseph. Oo. Kaya no, mama niya si GB Guanson may apelyido, middle name. Kasi mga kod Gia Guanson Gomez. Ni brother kay taon ini. Kung sa tinuod kang ngalan niya. Pagusto naman pugon na sila. Kagano mga ay GB nya kuha di ay. 491 dia. Diba? So alas 8:22 na sa kabuntagon niya sa pasakton. Sure name niya? Joseph Victor or JB Ejercito uses his legal surname Ejercito because it is his true paternal family name. Paternal kuno. Ang tinuod nga pangalan Joseph Estrada man Irap Estrada di Ejercito Estrada day terus basaw na. His father is former ngalan ni sa dia pag-actor pa si Joseph Estrada nya tinuod kuno ni ning apelyido is Ejercito. So unsa man day maiden name ni Dr. Louis? Mama ko ba niya sa Gani. kansa Gomez? Mo ta na live search.
man po nilang istorya diri. Ang si Joseph Victor GB Ejercito, anak ni kanhi President Joseph Estrada, o akan si Senadora Luisa Loy Ejercito. Ejercito ganyan, si mo lagi ang mama ni GB Ejercito is si actress Gia Gomez. Lahi man po diri ha kay. Nya kanina ang Ejercito, mo yun sa apelyido ni Joseph Estrada. Oh. Kaya kanang Estrada, gagamit na panahon sa aktor pa siya. Oh. So ang full name po ni sa iyang asawa nga si Dr. Louie Ejercito kanhi senadora, si Luisa Louie Fernandez Pimentel Ejercito. Oh. So kining Estrada Ejercito kini si Joseph Estrada irap. Ang tinod na apelyido niya is Ejercito. Ejercito. Oh. So now, Estrada na. oh. So kapag mo nga Jinggoy Ejercito Estrada, ug buti mo nang unaon Jinggoy Estrada or Jinggoy Ejercito. Dahil kanang Estrada yan ang gigamit kay mo may sikat sa politika. Estrada na guna. Jinggoy Estrada na guna. Pag inunin mo nga Jinggoy Estrada, Ejercito na. ang tinoda na niya ngalan Jinggoy Ejercito. Oh. Jinggoy Ejercito. Si GV Ejercito ang gidala niya, mao gyud tinuod nga apelyido niya sa iyang papa. Kay si Joseph Estrada ang tinuod nga apelyido Joseph Ejercito. Oo. Or Irap. Irap Estrada. So nakatugad na ba? Siya. Dili dito. Irap Estrada na dili ay. Kay kanang Estrada nga apelyido gigamit ra ni Irap Sa panahon sa aktor ba siya? sa pelikula. Unya mao may sikat, mao po'y gigamit nila rumudaog. Oo. Pero ang tinod sa tinod nga kinabuhi, kini si GB Ejercito, anak ni siya ni Irap Ejercito, ni Joseph Ejercito, o ni Gia Gomez. O si Victor Ejercito. Si Jinggoy, muna tumitag na Jinggoy Ejercito Estrada. Actually, ang ngalan Jinggoy Estrada, Jinggoy Ejercito na siya. Kana Estrada iya ang gipakapin. Makapit ni anak ni. Gidala ra pod. Gidala niya pakapin kay sikat lagi Irap Estrada. Ako ba aktor sa una? So, mo din na. Kay mo lang mayos di po ko Estrada. Ejercito po ko. Puro na sila Ejercito actually sa tinod nga kinabuhi. Si Jimmy may tinod gadala. Siya mo tinod. Siya tinod. How you know? Alas 8:28 na sa Buntagon. Biyernes na ugma, doon ako appointment, words. Magkikita kong speaker pariting Hanidi. Si Hanidi ron gakuan pa kaning gapaos pa kay gaubo, no? So under recovery pa sa Hanidi pagka-istorya ako itawagan ni Bitinoon bagyo. Di ko na siya ka-istorya na. Sige po kasi malong. Lalom na mo kaya gintawan. Sige pong kanta. Sige kanta. Patagharap niya mo cellphone, pre. Patagharap po niya mo cellphone lagi ron. Oo, pat man yun nagawag. Pila ka mo SIM card na? 8. Sara, balirag duwang SIM card. Ano kayo? Size agaran. Bilaw. Magdagkan kag SIM card na magamit, may expire gyapon. Expire ka. Di size na ka mo kung mauna-unaon. Ang SIM man eh. Dual SIM man ta di siya kabok. Saan pagamit yung ano. Kailan bagay ta gusto kabok, bagay manawag. Salamat o guwada kita yung oras sila gyapon si Ronly Piños Miwin kaninyo ay aguna-unay ko na munga og nagsanga kay mabot gyapon ang panahon nga ikaw manglalba papasig kalibutan na kini ang tingog sa kabus anak sa una ni Sino Pagkamente sa lungsod sa Manoyod. Di adapted sa Barangay Libining Siyudad Stanhay. Salamat o may butag kanatong tanan. Happy weekend advance, no? Kaya kung dili man ko, pre. Taas yung weekend. Taas ang long weekend ko. Di ba? Tuloy dyan. Record lang ko, pre. Kaya sa pagkita mo, kaya dasi si speaker, kuhan, kining Buji di. Parenting. Di ba kawan to? Di ka kawan to? Parenting mo na. Di ka kawan to dito? Sa? Dito, kuhan? Preskon mo na. Ilista ko dito. Ako si Pat Mato, unsa man kasi Pat. Ako dito na. Mo to ting ikaw passport yang unsa man. Basi ko madugay to nya. Basi GPM to dito mo si Kuan. Dala. Ay mo din sa Wala pa. Ilista ko dito. Kaya ilista na. Pangalan ito sa attendance ba? Attendance. Sulay to lista. Muli ang Tayo, tawag ko. Ang tawag ba? Nangi pa.
Mahal dito si Sir Cyril. No, dito sa studio. Hindi mo na amigo. Okay, salamat o may butag pag-usa. Sa ngalan sa mga kaubas, Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation, kinilang yapon yung alagad Roy Ibanez manamilit sa pagingon. Ang pagkamatarong may magabayaw sa sangkan nasunapan. Ang pagpagkasala mo ay makapuka ni ining nasura. Salamat, may buntag na itong tanan.